Hello Kap Chona Cosin Kap, maayong buntag. Maayong buntag, ma'am. So Kap, karon ipahigayon na gid Kap no ang turnover sa water system dani sa Mohon. Una sa tanan Kap, unsa ka dakong panginahanglan para kaninyo ang panubig? Maayong buntag sa tanan. Ang kuan gayud ang kaning panubig diri sa atong barangay kinanglanon gyud kaayo tungod kay kadagan na sa ato diri walay mga tubig ana lisod. So kani nagapasalamat gyud kami ani kang Bambi o kang Mayor Atty Nadya gihatagan kami ani nga kahigayunan nga hatagan ang mga katawhan diri sa Barangay Mohon sa panubig. So malipay sila ni ana nga sila ana-anay panubig diri sa atong barangay which is nahimutang diri sa Zone 13. So Kap, kanang isip lumulupyo man dani sa Mohon Kap no ang inyong pamilya. Kap, unsa ba kanang pila na ba katuig nga inyong gidahom nga mabutngan og panubig ang Mohon? Murag dugay-dugay na gayud kaayo. Pila nakakatuigan. Sa unang lugar, murag dili pa gyud kuan gyud kaayo nga kalisod tungod kay gamay pa ang katawhan nga namuyo ni ining dapita. So karon daghan na tungod kay ana-anay nangabot nga mga bag-o nga lumulupyo. So pero anaa gyapon ang atong mga lumad nga lumulupyo diri sa atong Barangay Mohon. So siguro gayud o dili kay siguro nga dugay-dugay na gyud nga gipangandoy sa atong katawhan sukad pa sa una nga mga kapitanis nga nawala na lugar diri sa atong barangay mo nga maura gayud ang gipangandoy nga makatubig gayud ang atong barangay mo. Pero meron ba ni Kap nga water system dani sa Barangay Mohon? Sa karon lugar murag kani pa gyud ang una gayud nga gihatag sa atong pinanggang Congressman Bambi Emano ug ni Mayor Nadya Emano. First time kani nga gihatag diri sa atong Barangay Mohon. Unsa po ni siya kada kung tabang ka para kaninyo dani sa taga Barangay Mohon? Dako gayud kaayo kani nga tabang kay lagi daghan na kita diri namuyo sa atong barangay. So daghan na kaayo ang nanginahanglan gayud sa atong panubig. So kapag doon na po kay mensahe Kap no kay Congressman Bambi Emano o kay Mayor Atty Nadya Emano alang sa water system nga gibubo gitunol dani sa Barangay Mohon. Akong pagtahod sa atong Congressman Bambi o sa atong Mayora Nadya Emano-Elipe nga kami sa Barangay Council sa Barangay Mohon katawan diri sa Mohon nagapasalamat gayud og maayo sa inyo nga inyo kami gihatagan og kahigayunan og proyekto nga panubig diri sa Barangay Mohon. Daghan kaayong salamat ni anak Mayor o Congressman. So far ka doon na ba kay mga proyekto nga gihangyo nga to kay Congressman o kay Mayor Atty Nadya Emano-Elipe para sa katawan sa Mohon? So far doon naman to'y kaibutang sa another nga panubig unta ni Congressman Bambi worth 5 million man sa kato. Kaso lang wala pa na butang tungod kay naay conflict between sa atong PBDEC. Muna nga wala ma-pursue sa pagkakaroon. Pero pag okay na tong conflict padayon na po. Padayon. Dito na sad kita sa lain, dito sa atbang sa sunat. Bali mo distribute ang tubig gikan sa Zone 1, Zone 2, Zone 4 o Zone 4 lang. Kaya ang dinhi sa Zone 3 raman siya dapit. So dili kaayo maka-distribute siguro nga motabok sa highway o karsada. So puhon-puhon manuoy ang Ginoo nga tabangan kita o ni Congressman Bambi og mahuman ang problema. Dito na usab kita mag-ukbuk sa another nga panubig. Mga pila pud ka pamilyahan Kap ang makabenepisyo aning panubig nga gitunol dani karon sa may Zone 3? Mga 4,000 kapin. Hapit-hapit na mga 500. Ang basta kay 4,000 kapin ni sila karon so far. Lugar sa naa sa among mga kuan 4,000 kapin. Oh, wow, ubay-ubay gid Kap no. Daghan. So daghan na ang namuyo dinhi o daghan na usab karong June 29 naa kita ipahigayon nga satellite sa Comilig nga which is naay gusto mag-transfer, naay gusto magpa-restro ugma sa June 19 din na sa atong covered court. So murag Saturday na siya gikan sa buntag paingon sa hapon. So naa ang atong taga-Comilig nga mo asikaso sa ila.
Okay. Kap, last na Kap no. Unsa po ni siya nga panubig Kap? Mainom ba ni siya or panglungag lang pangligo? Kani siguro siya, pwede siguro sad mainom kay tipwil man ni siya. So naagit siguro siya tendency nga mainom gihapon. Inana. Pero siguro ato pa man ang i-testing kung pwede ba siya imnon or it's either panglabara or gamit sa panimalay. Okay, salamat kay Kap. Salamat sa kayo, ma'am. Thank you, Thank you, guys.